Sa kinabuhi kanunay may makusog nga bagyo. Ang Ama na galipay sa iyang mga tao. Ug ang langit na taptapan pagtuo nataguan sa mabaga nga kangit-ngit nga ang gugma sa langit. Inig ka human sa bagyo, ang bala nga makita, timaang dili malimot ang Diyos sa iyang gugma. Kung mangit-ngit ang panganod, magaabot ang unos, tanawa lang ang Diyos gayud, saligan mo si Jesus. Kay siya magauban man sa iyang katawhan, ug kita niya hatagan sa atong kinahanglan. Inig ka human sa bagyo, ang bala nga makita, timaang dili malimot ang Diyos sa iyang gugma. Wadaang kahadlok nimo o gayaw pagkaluya, bisan ang kinabuhi mo sa kangit-ngit linmisan. Ang panaw mo padayon na, ligo na ang pagtuo, kay ang Diyos mao ang gugma nga mosidlak ka nimo. Inig ka human sa bagyo, ang bala nga makita, timaang dili malimot ang Diyos sa iyang gugma.